So ato ang topic karon is all about sa mga pangalan daw sa ilang mga ex. So karon ibanggit nako ang mga pangalan sa mga ex. Pero kanina video ha gibuhat na nako ni kasi request magud ni sa ako mga kauban nga ipangbanggit na nako ilang mga ex. So akong mga kauban tulo din sila ka buok. Dili lang ko mention sa ilang mga pangalan kay basing na nakailaban niya. Mao to na-interest sa silang mga ex nila. Actually daghan kay sila mga ex oy pero ang ako lang nahimduman is mga 18 lang kabuok, tulos sa kabuk pero shapo-shapo na ilang mga pangalan nila. So first, sa isa ka amigo nako kay si Mary Jane daw. Hoy Mary Jane, kung asa na daw ka karon? Kumusta na daw ka? Then sa isa pud nako kauban kay si Robilin, kung makakita man ka na video. Kanang or basing Robilin na pangalan lang, basing dili ikaw bang niya. Tapos nakatingkita ka sa video tapos dili day ikaw si Robilin niya. Ay Robilin imong name pero dili gusto ikaw ang gina-point. Tapos si Koan, Sheila po katong 6 years doon niya na uyab tapos gibiyaan siya na pagka nagtrabaho lang daw Manila niya nawara daw kalit sa kontak niya mo to siya igipa-interpog kanya diri sa video. Tapos kang Flor ang kanya Flor katrabaho daw ni niya. Tapos more effort daw kayo siya, then kanang gibiyaan daw siya kay gihimo ra daw siya og manakip butas ni uban daw siya sa iyang ex muna. Tapos ang isa po is si Desiree na nakaila daw niya dati sa iyang work tapos na daw anak duha pero medyo edad na siya edad pero naman doon po sa ila twice na. Pero kanang mas ahid pa sa iya ang iyang edad. Actually bata mo akong amigo din. Moto kumusta na daw mo? Tapos ang isa katong ni abroad nasayang kayo kay imbis kay padalan daw siya og sapatos nasakpan man daw ang babae sa ang babae sa iyang bana nga nagka-commute pa sila munang gi-stop na lang daw sayang na kayong Converse ng sapatos kay abroad man ang babae. Tapos si pangalan doon ni Erika katrabaho daw niya dati tapos pagka laid off daw niya kay nawara daw kalit nabot asa na ka Erika basing asa na magagibutang karon ng regards to akong amigo sa imo. Tapos si Irene ako to si Natoy na mahal Call 30 call baby